Ang kabilin gikan sa atong katigulangan o sa kabililhon nga bahandi nga angay natong ampingan. Gikan sa karaang panahon, gipasa kini sa bag-ong henerasyon aron magpabiling magpuyo ang kasaysayan kung din kita nagagikan. Gani adunay pipila ka mga kapunungan ang nitanyag og kalihukan aron nga makapahigayon nato ang taguhala nga nakatago sa kasaysayan nga nagauban alang kanato. And let's all welcome mga kapuso, Mr. Mike Santamaria, Partnership and Portfolio Officer, Culture and Heritage Unit sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Mayong buntag, maupayhan aga, Sir Mike, ug welcome sa programa. May buntag sa tanang mga kapuso no, nga nagtanaw karon sa GMA Live. Sir Mike, karong gabi na gayud, ang Yes. gabi sa Kabilin. Unsa may mapaabot sa ato ang mga bisita, unsay makita nila this year gabi sa Kabilin? Aduna kitay 22 ka participating sites this year no. So natay duha ka bag-o nga participating sites nga ni appeal karong tuiga. So aside ana, doon na sad kitay mga programa og tinuig gihapon nga mga exhibits sa klase-klase nga participating site. Gawas nga nagkadaghan na ang mga ni-participate Yes, nga mga heritage sites ato ang gabi sa Kabilin. Unsa usab ang bag-ong dalit ninyo para sa mga bisita nato, Sir Mike? Karong tuiga atong gibalik ang Heritage Hunt. So mura ni siya og Amazing Race no, if familiar ang mga atong mga kapuso. So moadto sila sa klase-klase nga mga heritage sites aron mangita og mga items. So ang pinakauna nga makahuman niini sa pinakamubo nga oras mo'y makadaog. Apart ana, doon na pud tay duha na ka klase sa tickets karon. So doon naman tay mga kapuso nga dili na ganahan na mag-bus ride, gusto sila nga sa walking tour lang. So doon na kitay karoy ticket nga without bus rides or without rides, and then katong naanda na ang katong with rides. I see. So more options. Yes, more options. And then so talking about options, na pud tay mga food bazaars nga Kana. ilang maadtuan no kay murag gutom ba ang maglakaw Yes. bisag asa no. So at least nakita upat ka food parks nga atong gi-install karon nga tuiga. Wow, so it's going to be a really fun learning experience Festive, for festive everyone. and Very fun. festive, Yes, yes, tinood. correct, oo. Busa, sir, usay tema nato for this year's Gabi sa Kabilin. For this year, it's all about pagpanag-iya or owning our story, because nag-celebrar pod kita karon no, sa ika 125th nga celebration sa atong Philippine Independence no. So ilang gitumong ang atong theme karon nga tuiga. Sir, naaba mo target number of participants because Yes. nagkadaghan man jud ang ato ang mga participating sites. Of course, mas mudaghan usab ang ato ang mga bisita unya. Oo, nag-expecta no nga around 9,000 ka partisipante ang moapil, kay mauni ang atong gi-expect nga mahalin nato nga tickets karon adlaw para sa gabi sa Kabilin. Wow, balikan lang nato, sir, ang short history sa Gabi sa Kabilin. Pila na ni katuig, sir, nga gipahigayon? Dugay-dugay na gyud, 17 years na ni, Wow. no? So 2007 siya nagsugod ang Gabi sa Kabilin. Initiated din siya sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. And then karon with 17 years, from 4 participating sites, nanatay 22 ka participating sites this year. Busa, sir, isip panahos, unsay mensahe nimo para sa ato ang mga kapuso, ilabi na ni adtong mga interesado nga mo join sa ato ang Gabi sa Kabilin? So sa atong mga kapuso karon no, nga walay gibuhat sa balay no, especially it's Friday night, it's haom kaayo nga moapil kita o mo partisipar kita sa Gabi sa Kabilin. Aduna kitay klase-klaseng mga aktibidades no, aside sa exhibits og nagkadaiya pod nga mga pakulo sa mga participating sites. So mo na ilang atangan karong hapon. Ay, oo. And we look forward na masaksihan na usab ang Gabi sa Kabilin karong gabi. Yes, yes. Thank you so much, Sir Salamat Mike. sad kaayo sa GMA for this opportunity. Of course. Thank you so much.